Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa tanan nga mga katikista, sa tanan nga mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Akong gimension ang mga katikista kay niadtong adlawng Sabado. Ang uban pod atong Mayo 30, Mayo 31 kagahapon mauman ang ilang culmination sa Flores de Mayo. Pusa salamat mga katikista, salamat mga batanon, salamat sa mga nagdumala o naghago alang sa katikisim sa atong mga kabataan. Salamat usab sa inyong pagtabang aron paghatag og mga notebook og mga ballpen og mga papel, ingon usab mga school supplies alang sa mga mitambong o miapil sa katisismo o Flores de Mayo. Usbon ko, salamat sa mga katikista, mga batanon, sa tanan nga mga lumilihok aron mapadayon ug mahapsay ug mamahimo gayong malampuson ang kasaulugan sa Flores de Mayo. Salamat kay ninyo usab mga kaparian. Ako rin timbaya og usa ka congratulations ngadto ni Father Mark Julius Samunte nga saulog siyang ikalima nga pagka-pare fifth sacerdotal ordination anniversary of Father MJ Mark Julius Samunte. Salamat kaayo sa imong pagpangalagad dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Busa ngadto ni Father MJ Samunte, congratulations o happy priestly ordination anniversary. Ako po rin pasalamat sa Sunbe Tours and Travel. Salamat kaayo kay ang mga employees o mga trabahador dinhi sa Chancery sa Archdiocese sa Osamis. Doon na may gihimo nga team building aron mapasuod o mamahimo gayod nga lig-on ang ilang pagsindurutay uban usab sa mga kaparian. Ang mipihigayon niini mao ang Sunbe Tours and Travel. Ningadto kami sa Bohol o maanindot kaayo ang panghitabo didto sa Bohol. Dili lang kato bahin sa trabaho, miadto usab kami isip mga magpapanaw, isip mga pilgrims of faith aron mapakita, mapadayag ug mapaligon usab ang among pagtuo. Miadto kami sa cathedral sa diocese sa Tagbilaran nga mao ang cathedral ni San Jose. Miadto usab kami sa Dawis, miadto usab kami sa Baclayon, miadto usab kami sa Panglao, San Agustin Parish Church sa Panglao. Busa sa mga kaparian dinha sa among nga gisuruyan o gisahalaran sa Santos nga misa, salamat sa inyong pag-abi-abi kanamo. Karong adlaw ako usab nga pasalamat usab diay sa mga makugihon nga mga grupo alang sa pagpahigayon sa ato nga 132nd Plenary Assembly 132 nga panagtapok sa mga kaobispuhan sa Pilipinas. Pondo kini nga nagplano unsaon nga mapahigayon o mamahimo gayong malampuson ang panagtapok sa 132 nga panagtapok sa itong mga kaobispuhan dinhi sa Archdiocese sa Osamis nga pagahimuon dinha sa Amurap. Pero dili kini free, bayran kini sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Mo bayad tingali, may discount tingali, pero solamente dili kini free. Ako ning gisulti aron dili in town mahatagan og bahid sa politika ang pag-anhi sa ato nga mga kaobispuhan. May bayad ang mga kaobispuhan sa ilang pagpuyo dinha sa Amurap. Mianhi lang ang mga obispo aron pagtanaw usab og pagpanalangin sa atong lugar. Muna nga salamat kayo mga kaobispuhan sa Pilipinas nga moanhi dinhi sa ato nga Archdiocese sa Osamis karong Hulyo 3 hangtod sa Hulyo 10. Mao man bitaw nga ang pundok usab sa 132nd Plenary Assembly Committee mohimo usab og meeting adto ni Vice Mayor Donji Animas tungod kay karong Hunyo 4
tungod kay planuhan man usab, doon na may suggestion nga, with the presence of the bishops, we will rededicate the Kaluya Holy Redeemer image din na sa Kaluya. Di man nato na matawag og Kaluya Shrine kay wala man na ma-declare ang obispo man gyud mao mo declare nga kana usa ka shrine. Busa i-rededicate ang pagpanalangin sa Holy Redeemer dinha sa Kaluya ug buhaton kana sa Hulyo 2 sa mga alas 4 o alas 5 sa hapon. Pero mitingan usa namo moadto ako uban ni Father Jason Panagiton, Father Darrell Rosales, Father Nestor Dohilag, Monsignor Boy Naron Jr., ni Father Ondo Roma, o ni Father Edgardo Ponce, o sa uban nga mga kaparian nga mutambong niya ng maong paghalad pag-usab, rededication of the image of the Holy Redeemer din na sa Kaluya, sa Pangdalaga, Misamis Occidental. Ang meeting namo pagahimuon sa Pizza 4 alas 9 sa buntag didto dito sa lugar sa ato nga Bisi Mayor. Usbon ko naghimo og mga pag-ampo kita alang sa mabulokon, mabungahon ug malampuson nga 132 nga panagtapog sa atong mga kaobispuhan dinhi sa Pilipinas nga pagahimuon din sa Amurap, Sinakaban, Misamis Occidental. Busa atong iampok. O karong adlaw nga Lunes, ika-siyam nga semana sulod sa tuig, kay kagahapon mauman ang piyesta sa Blessed Trinity o gingon sa BEC kun Gagmay Kristohanong Katilingban Sunday kagahapon kana o karong adlaw mao nang ikasiyam nga semana sulod sa tuig sa ordinaryo nga panahon. Ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Unya misulti si Jesus ngadto sa lawang pari usa kadagkuan sa katawhan pinaagig sambingay. May tawo nga nagtanom og mga paras, gilibot niya kinig kural ug nagkalot siya lungag alang sa pug-anan sa ubas ug gipatindog niya ang usa ka bantayan. Unya iyang gipasaupan ang parasan ug mipanaw siya. Sa pag-abot na sa ting pamupo sa mga ubas, nagsugo siya usa ka ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahim. Apan gidakop sa mga saop ang ulipon, gibunalan nila o gipapauli nga walay dala. Unya nagsugo na usab ang agalon ug laing ulipon. Apan siya gibunalan nila sa ulo ug ila pang gipakaulawan. Nagsugo pagayod ang agalon ug laing ulipon ug siya ilang gipatay. Ug daghan pa ang ilang gibuhatan sa ingon. Ang uban gibunalan ug ang uban gipatay. Ang wala na lamang niya ikapadala mao ang iyang pinanggang anak nga lalaki. Sa katapusan, iya nagayong gipadala ang iyang anak ngadto sa mga saop. Mingon siya, sa walay duha-duha, tahuron nila ang akong anak. Apan nag-ingnanay ang mga saop. Kini mao ang anak sa atong agalon. Tana, ato siyang patyon aron maato na ang parasan. Busa ilang gidakop ang anak ug gipatay ug gilabog nila ang iyang lawas ngadto sa gawas sa parasan. Unya nangutana si Hesus, nan, unsa may buhaton sa tag-iya sa parasan? At tuon niya og pamatyon ang mga saop ug pasaupan niya glain ang iyang parasan. Sa walay duha-duha, nakabasa kamo nining bahina sa kasulatan, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinuong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayud kini. Butuntang dakpon si Jesus sa mga punuan sa mga Hudiyo, kay sila nakasabot man nga sila'y giigo sa sambingay, apan nahadlok sila sa mga tao, busa mibiya sila kaniya ug nanlakaw. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon,
maanindot kayo nga atong ebanghelyo karon. Pero karong adlaw sa dili pa ako mopadayon, karong adlaw mao ang piyesta sa usa ka martir, usa ka fathers of the church. Usa sa mga fathers of the church si Saint Justin, usa siya ka martir. Ang iyang kinabuhi ga hisgot nga usa siya ka apologist nga niadtong panahona siya mao ang mihimo gyud siya sa pagpanalipod sa atong pagtuo. O atong hinumduman nga Justin was born in about the year 100 near ancient Shechem, Samaria, in the Holy Land. He spent a long time seeking the truth, moving through the various schools of the Greek philosophical tradition. Finally, as he himself recounts in the first chapters of his dialogue with Tryphon, a mysterious figure, an old man he met on the seashore, initially led him into a crisis by showing him that it is impossible for the human being to satisfy his aspiration to the divine solely with his own forces. He then pointed out to him the ancient prophets as the people to whom to turn to in order to find the way to God and true philosophy. In taking his leave, the old man urged him to pray that the gates of light would be opened to him. The story foretells the crucial episode in Justin's life. At the end of a long philosophical journey, a quest for the truth, he arrived at the Christian faith. He founded a school in Rome where, free of charge, he initiated students into the new religion, considered as true philosophy. Indeed, in it, he had found the truth, hence the art of living virtuously. For this reason, he was reported and beheaded in about 165 during the reign of Marcus Aurelius, the philosopher emperor to whom Justin had actually addressed one of the Apologia. Siya usa ka fathers of the church o kini mao ang gahatag kaniya nga pagpangita sa kamatuoran. Mubalik ta sa ebanghelyo. Una sa tanan, atong hinumduman nga adunay tag-iya sa parasan. Unya milakaw siya pero sa wala pa siya mulakaw iyang paatiman sa mga sulugoon ang iyang parasan. Sus pastilan. Sa diha nga miabot na ang kining miabot na ang panahon nga mangayo siya sa iyang share sa maong abot ang iyang gipadala nga saop, ang iyang ulipon, ila man hinuon nga gipatay, nya gibunalan, nya gipapauli nga walay dala. Nya ang uban gipatay mao ni nga kanabang ang tagiya sa parasan tungod kay gipamatay man ang iyang mga gipadala, mingon siya nga wala na lang niya ikapadala mao iyang pinanggang anak nga lalaki. Sa katapusan iya nang gayong gipadala ang iyang anak ngadto sa mga saop. Mingon siya, asa walay duha-duha, ilag yung respetuhan ang akong anak. Apan ang mga saop nag-ingnanay, kini mao ang anak sa atong agalon tana, ato siyang patyon aron maato na ang parasan. Unsa man gyud buot isulti sa maong sambingay. Ang maong sambingay gapahinumdum ka nato nga kita mga stewards, mga piniyalan ug dili gayud kita mao ang tag-iya sa unsay naa nato. Mao nga kinahanglan gayud nga mamunga kitag mga maayong bunga ug ato kining ihatag ihalad ngadto sa Ginoo. Mura pag kana bitawng giklaro lang niyang ebanghelyo aron masabtan gyud nato ang purpose, ang katuyuan ngano nga kita nga nataw nining kalibutana. Ang purpose gyud, ang katuyuan mao nga kita mamugag mga maayong bunga, nga kita makaalagad sa Ginoo, nga kita
mubalik ngadto sa iyang tiilan. Maura gyud ni. Pero ang tao nga piniyalan, nagtuo nga siya mao ang tag-iya sa tanan. Kung kita motuo, kung kita nagtuo nga kita dili piniyalan o kita ang tag-iya sa tanan, mamahimo kitang mga salbahis, mamahimo kitang mga dautan, mamahimo kitang wala bay pagtuo sa Ginoo. Mao na nga ang ebanghelyo karon nga gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Marcos, buot lang mutudlo kanato nga kita mga piniyalan o kinahanglan nga kita mupuyo sa tinaro nga kinabuhi o dili kita magpasagad nining kalibutana ug ato gayong puy-an ang maayo nga kinabuhi aron kita mamunga og mga maayong bunga nga daghan nga ato usab nga ikapaambit ngadto sa atong isig katawo. Unsa may gihimo sa piniyalan sa diha nga gipadala niya sa tag-iya ang iyang bugtong anak. Sa may inyong nahinumduman. Mura pag ang atong amahan, no? Ang Dios Amahan, mipadala kang Hesukristo. Pero unsay gihimo sa mga kadagkuan niadtong panahona. Ilan na hinuon nga gitaral, ilang gipapasan sa krus, ug ilang gilansang sa krus ang atong Ginoo. Pero ang ebanghelyo niingon diri, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayud kini. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod nga walay kapuslanan, nahimo na hinoong labing importante nga bato. Unsa may buti pasabot ini? Si Jesus gatuo ang mga kadagkuan nga siya walay nada, nga siya walay balor. Busa tungod kay gasulti man siya sa kamatuoran, galagot ang mga kadagkuan ug ila siyang gilansang, ila siyang gipatay apan kita mituo sa giingon sa atong Ginoo nga mag-antos ako, patyon ako, apan sa ikatulong adlaw ako mabanhaw. Mao nga mingon ang atong ebanghelyo karon, ang gisalikway nahimo na hinuon nga labing importante nga bato. Tungod kay si Jesus mauman ang nagtukod sa simbahan nga gipanguluhan ni Cephas nga mao ang bato, nga mao ang mulig-on, mao ang maningkamot nga iyang dadon ang pagpanaw sa mga magtutuo ngadto sa tiilan sa atong Ginoo. Ang tinuod nga bato mao gayud si Jesucristo. Apan ang gisangunan aron ang bato diin gitukod ni Jesus ang simbahan pinaagi usab ni San Pedro, ni Cephas, ni Simon Pedro, ni Petros, mamahimo nga bato nga dili gayud mabungkag tungod kay kini mauman ang simbahan nga gipanguluhan sa mga apostol, gipanguluhan primero ni Jesus o iyang gihatag ang mao nga obligasyon, responsibilidad ngadto sa mga apostoles. Tanabitang dito ko sa Bohol, nya daghan makaayo dito ang mga karaan nga simbahan. Nya kining dunay simbahan dito nga natukod og 1756, November 17, 1756 dito sa kining Baklayon tingali o ang usa dito sa Panglao. Nanguan lang ko ba? Ningon ko sa kong kagalingon, to pagyud ang mga kahoy nga karaan. Nya nahinumdum ko nga kining mga bag-ong mga tinuhuan. Kining natukod lang ngadtong 1902 ang mga iglesia ni Kristo, ang mga aglipay. Nya ang gisugdanan mao gyud ang Katoliko. Nya nganuman anyway, ang punto nako mao nga bituo gayud ako nga si Jesus mao gyud ang sinugdanan sa pagtuong Katoliko Romano. Kay daghan ang nagpakamatay tungod og alang sa pagtuong Katoliko Romano. Bisan gali ang ato nga santos karon nga si Saint Justin nga nataw dito sa Samaria sa mao ang sa tao dito sa Samaria ug atong nahinumduman nga siya nagpakamatay
At the age of 30, Justin embraced the faith and took up his pen to establish a solid philosophical foundation to Christianity. He combined the Christian doctrine with the best elements of Greek philosophy and demonstrated that faith was compatible with reason. He was the first Christian philosopher of the church, and he turned out to be an apologist or defender of Christian doctrine at a time when it was misunderstood and misinterpreted by the pagan world. Justin, an admirer of Christian martyrs, was himself privileged to wear the martyr's crown in Rome under Prefect Rusticus in the year 165. Justin was a sincere searcher after truth, and once he discovered it, he clung to it assiduously, even if it meant imprisonment, torture, and death itself. Knowledge of the various systems of philosophy predisposed him to believe in the claims of Christ without fear or prejudice. Conversion to Christianity, when human minds and hearts are open to truth and grace, kanang conversion to Christianity will happen if a person opens his human mind and hearts to truth and grace. Mo ni ang kinabuhi ni Saint Justin. Unang nindot yung kaayo, no? Nga ang mga daghang gipamatay, si Kristo gipatay, ang iyang mga sumusunod gipamatay, o muna nga kinibitang muna nga ang the blood of the martyrs is the seed of Christianity. Muna nga kining mutuog yun ko nga ang gatukod sa pagtuong Katoliko Romano mao gyud si Kristo. Mao man bitaw nga dinhi sa ebanghelyo miingon nga gisalikway ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod nahimo na inong labing importante nga bato. O kini gapasabot nga si Hesus nga gisalikway ang bato nga iyang gisugo si Pedro nga tukuron kay si Hesus. Mao man usab ang atong tinuod nga dalangpanan isip matuod nga bato. Apan iya kining gihatag usab ngadto ni Pedro aron tukuron niya ang simbahan. Gitukod ni Jesus ang simbahan o iyang gihatag ang responsibilidad ngadto ni Pedro aron magpadayon kini nga mulawig padulong sa gingharian nga mao ang atong gipangandoy sa tiilan sa atong Ginoo. Muna nga usbon ko ang tema mao gayod nga unsay naa nato kita mga piniyalan lamang, dili kita mga tinuod nga mga tag-iya. Unsay naa nimo, pasalamat ka sa Dios kay tungod kay pinaagi niya na ikaw gipanalanginan. Ang importante mao nga ikaw mo ila, nga ikaw dili mao gayud ang absolute owner of what you have. Ang tinuod nga tag-iya mao gayud ang Ginoo. O ang importante mao nga kita makapaambit niini ngadto sa mga gigutom, ngadto sa mga nagkalisod-lisod. Sa panahon nga kita makapaambit tungod kay kita mga piniyalan lamang, kinahanglan nga kita nagapakita kay kita nakapaambit, nakapamunga di kita og mga maayong bunga. Bunga nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Muna nga akong hagiton ang mga ginikanan, kamo kinahanglan mamunga og mga maayong bunga nga mulungtad sa hangtod sa kahangturan nga itisok ninyo dina sa kasing-kasing sa inyong mga anak. Ako pong hagiton ang mga kaparian. Magtinarong kita sa tong pagkapari. Magtinarong kita sa tong pagpang-alagad. Magtinarong kita sa tong pag-adto sa mga nagkalain-lain ng mga kapilya aron ang ato nga kinabuhi magamantala gayud sa gisulti sa tong Ginoo nga nagkanayon. Ako gapadala kaninyo o hinaot nga kamo mamunga og mga maayong bunga nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Igsuon ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo sama sa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa kan sang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab
Usbon ko, pasalamat ako sa Sunby Tours and Travel, gipanguluhan ni Doc Liza Licodin, ingon usab sa mga kaabag niya, si Ma'am Linlin, si Christian, ingon usab si Ronald ug si dunay usa ka babae nga akong nakalimtan. Salamat kaayo labi na ni Ronald ug ni Ma'am Linlin. Maayo kay sila nga mo explain sa mga lugar nga among giadtuan, o ako gyud nga gi puwersa usab, ako gyud gipaningkamutan nga ang mga nagdala man kog mga kabataan akong pamilya nga ako gyud paningkamutan nga sila makakita usab og kinibitang tarsier, makakita usab o kanang mga karaang kayong simbahan nga naman aron sila og hisgutan na ang mga mananap labi na ang tarsier, sila nakakita gayud niini. Busa ngadto ni Sir Ronald nga taga Bohol, ni Ma'am Linlin nga naa sa Sunbeat Tours and Travel, ni Ma'am Liza, salamat kay ninyong tanan. O salamat usab sa mga kaparian nga miuban kanako sa pagkatinuod ako nalipay kaayo. Nganuman mikuyog mo kanako, musuporta mo kanako ug kini akong kalipay. Sutian ko kamo, nalipay kayo ako kay hapit naman ko mo retire. Mag-5 na lang katuig, unya sa inyong pagkigduyog nako, kamo misuporta o naghatag kamo kanako kalipay. Inihap na lang ang akong mga adlaw ug busa salamat ninyong tanan. O dili ni ako kuana simba ko, dili ni ako panamilit kun dili ako lang ning gisulti. Pasalamat ninyo o akong giampo nga magtinabangay ta mga kaparian kung wala mo do na mo mga disgusto nako. Sorry kaayo, kanang I am just doing what I can do as a bishop. Nya mihimo lang pud ako sumala sa akong mga kasinatian sa kinabuhi o resulta usab sa akong pag-ampo kay sa pagkatinuod sa kanunay ako gaampo kaninyo. Busa kun ako nakapasakit, kun ako nakahimog mga dautan, ato ng istoryahan o ginaot nga kita magtinabangay. Ang akong gitan-aw mora gayod ang salos animarom nga maalagaran sa kaparian o ang pari nga dili mo alagad adi po ko ganahan ana kay muadto lang kag Domingo nya sulod sa 10 ka tuig imo nang gihimo nya mo okay lang day ko ana dili ko makahimo ni ana mo na nga kinahanglan ang pari mo alagad gayod. Salamat ninyo, salamat sa atong mga kamadrihan, salamat ninyong tanan nga gahimo sa atong ministry. Kita mga piniyalan o ginaot nga kita maghimo sa atong mga trabaho, sumala sa kabubuton sa Ginoo, sumala sa kabubuton sa simbahan, sumala sa kabubuton usab sa ato sa obispo nga padala kanimo dinha sa maong lugar. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa katapusan nining adlawng Lunes, Hunyo 1, akong dapiton ang mga kaparian nga apil sa komite sa 132 Plenary Assembly sa Catholic Bishops Conference nga aduna kitay meeting sa alas 2 sa hapon atol usab kini Martes man kini ugma mao nga aduna kitay meeting sayo in taon mong pag-ari aron makapadayon ta sa tong meeting aron mahanay na gayud ang ato nga mga gikinahanglan ang atong pangaandamon alang sa plenary assembly. Usbon ko ha, meeting of the different heads of the committee on the part of the priests only. Mga pari aron atong hisgutan unsa gayud ang mga gikinahanglan alang sa panagtapok sa mga kaobispuhan sa Pilipinas. For priests only, head of the committee, magmeeting ugma, Hunyo 2, alas 2 sa hapon, diri sa Archbishop's residence, o ginaot ng mga heads of the committee, priests only, mutambong ni ini. Let us be responsible kay ang kadaugan ug ang kalampusan nining 132nd Plenary Assembly ato man tanan ug ang
dili kalampusan niini ato pod nga masinati alang pod natong tanan. Busa, let us prepare. Thank you for coming June 2 para sa mga heads of the committee, priests only, mag-meeting diri sa Archbishop's Residence alas 2 sa hapon, ugma, Martes. Sa pagkatinuod kagahapon, dili lang ending sa Flores de Mayo, dili lang kasaulugan sa Blessed Trinity, dili lang kasaulugan sa BEC Sunday, kundi kagahapon, piyesta usab sa Mahal nga Birhen Maria, ang pagbisita sa Mahal nga Birhen Maria sa iyang igagaw nga si Elizabeth Isabel. Muna nga Mayo 31, dako gyud kaayog kahulugan sa mga deboto ni Mama Mary kay piyesta man sa iyang pagduaw sa iyang igagaw nga mao si Santa Isabel. Muna nga kining nindot ang pagduaw, pero sa atong pagduaw hinaot nga dili kita mamahimong liability, dili kita mamahimong cross sa atong giduaw. Kita na hinuon ang magdala unsay atong ikagasa sa atong giduawan. Unya, usbon ko, salamat usab sa mga saulog silang mga birthdays, si Inday Belen Rebelina humuad din sa Tigaw, ingon man usab sa taliabot nga birthday ni Pompey humuad ang akong igsuon nga naa sa Tigaw, Cortez Surigao del Sur. Pusa, salamat kaayo o padayon kita nga mag-inampuay kay ang pag-ampo mauman. Ang atong kusog, magdala ka nato padulong sa iyang gingharian samtang kita gapanaw padulong sa atong manluluwas. God bless. Mabuhay tayong lahat.